Dinhi. First of all, di-ignore the Ark of Noah. Sa tinuod lang, atong panahon ni Noah, gi-ignore man nila. Di ba? Manang walo ray na luwas, kaya gi-ignore nila ang Ark. Atong gibuhat ni Noah, magisugo sa Ginoo, Noah, pagbuhat ang Ark, kay I will make a flood. Mo tong giingon niya nga din, gi-ignore nila. Manang walo ra. Ano man ba, kung wala pa na ito nila ignore, walo ra ba kayo maluwas? Una-una lang nato, gi-ignore nila ang ark. Karon pag coming ni Jesus Christ is like an ark. E kung i-ignore pag yun nato ni, unya ka nang muabot ng ato ang pamanhunon, i-ignore nato na nga dili ta magsuot og pahinlinin, o dili ta bulahan, dili ta tinawag. Muna yung gingon dinhin. Pabita na ang parabol ni Jesus Christ. Matod pa niya, light, matod pa niya, king. Matod na, the kingdom of God is like a king. Kanang nag-prepare o kanang gitawag o kasal sa iyang anak. Muna sa Matthew 22, verse 2 and 3. Ingon pa niya, the kingdom of heaven is like unto a certain king, which made a marriage for his son. Sa verse 3, and sent forth his servant to call them that were bidden to the wedding, and they would not come. Sila dili sila moabot, nahitabo to na diin ingon pa ni Jesus Christ, sila dili mo adto kay bisag i-invite sila, di gyud na mo adto, di gyud na mo adto karon kinsay nag-invite ninyo, kay aron mingon mo nga di gyud mo adto. Ang pulong sa Ginoo di na sila mga adto, pero kung ikaw makabasahin unsa may mong buhaton? Ako, mingo kulog, kung di sila mga ako yung adto, kaya nga naman ako may nagtuo. Wala, kung nagtuo ka nga ang Ginoo, nagsulti ni mga pulong, nagsulti siya parabol, nga kanang kingdom sa Ginoo, is like a marriage of his son. Kunya, gipang invite sila, gibigin sila to the wedding. Nya, kung silang gingon, di would not come, mabitan ng manita, diri kay nga naman. Gi-invite mo ta, mutuo ba mo nga gi-invite mo? Naningo ko sa sipanay, bisilent mo, paghilom yun mo, tanawa ninyo, kung di mo magsuot og, o kanang gitawag, sininaan yun sa Ginoo, silutan yun ta. Mo na nga iyahang gi-ignore. Gi-ignore niya, kabang mo sa nang ignore? Matod pa niya is to refuse, yung sa English, to take notice of. Madin, gi-refuse nila nga aron, di siya may bao ba? Kanang, dili siya makahabaw yun, di mo nang dili, baliwala lang. Kamo, itik, notice ni ninyo ni, gi-ignore ninyo ni, kining gitawag, marriage of the lamb, nga kanang panahon sa Ginoo, muabot siya, dunay kasal dito sa langit, unya, iyang ipaandam daw kuno ang mga Kristohanon as a wife, kinanglan arid, with a fine linen, gigrant yun na, nga dili ka magsuot, o kanang fine linen, which is righteousness, kung di ka gusto anang mga righteousness, mo bitaw to katong nawala nag-inquire kung unsa gyud na mo nagsilutan niya ingon pa si panaya katong wala nagsuot wala nag-inquire silutan to niya mo bitaw na niya ni aron pag-inquire kanong ni ani ka diri aron to inquire mo nang giingon ni David sa Psalms 27 verse 4 and 5, one thing I desire that I might dwell in the house of the Lord and to inquire the beauty of the Lord. Oh, nag-inquire siya kung sa mga ginaan diha Ginoo, kung sa mga among buhaton diha sa Ginoo. O bitaw nang dunay mga pangitabo, ani mo dili aron sa atong buhaton. O na karon kabalo na mo, ayaw mo kadlok og vaccine, di ba? Napa ba'y nadlok og vaccine diri? O na nag-inquire to sa Ginoo nga naman, ang kadlok ka nato ang Ginoo, dili ng vaccine. Kaya ang Ginoo makay mo patay nimo. Sa imong kalag. O kung dili ka mutuo sa Ginoo, kung mutuo ka po sa Ginoo, pasyon ba ka niya, tugutan ba ka, mamatay ka sa vaccine? Dili. Sabi mo, dagay mga Kristohanong karon nangadlok. Kanya karon amot, nagduwa-duwa na sila, kaya nga naman, doon ay balaod na ni President Duterte. Ang naay vaccine, complete vaccine, pwede na mo maglaglaag. Pero ang wala, oy, estimo sa balay, gihinan niya, pulis, anang mga way vaccine. Gayri na padung pauli sa balay. Sugot mo anak. Mo na nga pangayuan sa Ginoo, Lord, dili na mi madlok ang vaccine.
Kaya ang iyang gingon, sa mga iyang gingon, bisa pa ang bitin nga mula na mupaak ni mo, di gani ka maunsa. Makainom ka og hilo, hilo na na. Kanang hilo, dili ng hilo. Kanang hilo poison na poison mo. Mas grabe man na sa vaccine. Ang vaccine di man na makahilo. Muna yung gingon, kung doon na kay pagtuo sa Ginoo, muna nga, mahadlok mo ka. Mabitan na sa kabutang akong gingon sa inyo, muna ang ato ang giani diri to inquire. Muna nga ayaw i-ignore. Ang ignore is refuse to consider. Kanang may aka sa simbahan, baliwala na ni mong pulong sa Ginoo. O muna, nag-refuse ka to consider nga about dili ko anang baliwala lang ni mo ang painline. Muna ako musulti ko ninyo kay gano man aron dili ko paninglon sa Ginoo. Ang notice, kanang gitagaan kag notice, the mental awareness, attention, it is escape his notice. The news, paper, written, kanang gitawag og nasulat ba? No? Mga news nang sulat, kanang nasa newspaper ba? Mga tawag na notice, nagpahibaw ni mo ba? Oy mo ni, mga hilig kong magbasa ng news kay nga naman. Naay mga gipahibalo dito. Wala ka ng notice, mental awareness na. Kunya, imo nang i-ignore, i-refuse na nimo. Baliwala o lang nimong gisulat sa pulong sa Ginoo. Mo nagingon nga, ignorante gyud ta. Laba pang ignorante kung walay nagwali nimo, nagsulti nimo about ana. Mao bitaw na nga diin, ingon pa ni Apostol Pablo, kung ikaw mo prophecy, kinahanglan maka-interpret ka. Ayaw gyud pag-prophecy kung dili ka mo interpret. Nga aron ma-receive nila ang edification. Anang edification is enlighten the ignorance nga kanang makasabot na ka ba mao ba na kay dili lang ingon kita mag-Kristohanon lang tan idawat ta kang Kristo niya ignorante dayta nga diin si Kristo diay nag-allow sa mga Kristohanon magsuot og fine linen kay mo na yang giandam diri mo nang nagdagay magwawali niya kundi kawalian anang about righteousness sige lang tagbuhat. Mabito ng mga Hudiyo hangtod niabot ang panahon nga si Jesus Christ. Nung buhat sila righteousness, pero giingnan pag yun sila, ignorante mo. Matod pa niya din sa 1 Corinthians. Muna niya kung ipasabot ninyo ha. Sa 1 Corinthians chapter 14. Magsugod tayo ning ako naman yung gisulti ninyo no, sa 14 pero ako paning last na niyo akong ingon sa inyo ay proclaim na po ninyo. Di pa mo ka sabot ini, ignore pa ninyo niya. Matod pa niya sa verse 2. For that is speaketh it unknown tongue, speak it not unto men but unto God. O, sa ato pa kanang mag-istorya gani og mga dila ba? Kanang dila kanay mong gisulti na imong dila, wala na nagsulti sa tao. Ang bot pasabot, ang tawag sa speaking tongue kanang dili magsulti tao. Kun dili magsulti Ginoo. So una na daw unsa ang mo pagsulti sa Ginoo? By prayer, di ba? Mo na prayer ning anuntang. For no man understandeth him. Kay why makasabot niya? Kanang bot pasabot, kung mag-speak in tongue ka sa Ginoo na dili sa tao, kay nga naman dili na siya kasabot nimo, kay nga naman unsa may imong tuyo sa Ginoo. Kay kung ang imong istorya ang tao, so kasabot na sa imong tuyo, dili na prayer. Speak to man na nga mangayo ka gay tubi kay wala ko kulang ko. Pero kay nag-speak in tongues man ka dito sa Ginoo nga nang wala kasabot ang tao kung sino mong gipangayog yun mo nang nagampo ka. Howbeit in the spirit that speaketh mystery. Diya daw ka sa espiritu nagsulti ka og misteryo kanang wala ay balo ang tao kung sino mong pangayog mo sa Ginoo. Mo nang speak in tongues prayer na. But he that prophesieth speaketh unto men to edification. Pero kanang prophesied daw kuno nagsulti ka sa mga tao aron ma-edify sila ba, ma-edification.
Ang mga meaning sa edification is enlighten the ignorant. Kay ignorante man mo nang mag-speak it o mag-prophecy siya. Speak it to men. An exhortation and comfort. Mao ka na ang pag-exhort sa ilaha o pag-comfort, paglipay, pagsulti o paglipay sa ila. Kung unsay isulti sa Ginoo sa ilaha, mao na ang prophesy, mao na ang pagsulti sa mga tao. Aron wala ng pagka-ignorante. Mamatod pa sa verse 4, He that speaketh in unknown tongues, edifyeth himself. Kinsa katong nagsulti sa iyang dila, wala na sa ignorante sa iyang kagalingon. Kay mangutana ka sa Ginoo, Lord, unsa maning nagtabo na ko, unsa maning mga pamaagi, unsa mga pumbuhaton, speak to God. O, maliwanagan dahil ka sa Ginoo. Kaya abin mo ka ng prayer in secret, talking to God, ang Ginoo mo, answer gid nimo, makabatong kag kalinaw mo, bitaw na mag-ampot ha, di ba? Muhing mga tao, pag-ampo lang sa Ginoo, kay ngano man, ang Ginoo magpaliwanag, pero dili na ka magpakita pag-ampo sa Ginoo, kaya ang prayer is a secret, anong time? Kaya ka ng prayer, nga dili nila masabtan, nga di, baka nangayog tao, nangayog ka sa Ginoo. But, he that prophesieth, edifieth the church, muna, kinsa ka ito nag-prophesy, bitaw ni kini akong wali, may tungod ni sa mga propita, may tungod ni sa ilang gipang prophecy nga manghitabo ug nanghitabo ug mahitabo bagyon. Mao nay gitawag prophesy, edify the church, makapa enlighten na diri sa simbahan sa inyo ha. Madin tigitag ani dili wa ta kabalon sa dangatan nato diri. Mao nang muanita diri, mao na ko iingon ninyo ngano man kay diri ra mamubo ang Ginoo og espiritu. Nga, mo na ang iyang gi-promise nga ilisan niya atong lawas aron di na ta mahadlok kanang great tribulation. Mo na iyang gingon dinhi sa verse 5, I would that ye all speak good tongues. Di ko gusto nga di mo magsulti in tongues, kanang mag-prayer ba, di ko gusto nga muundang ba mo, kanang dili na mo istorya o dila ninyo, kanang mag-ampo mo. But, rather that ye prophesy it, nga naman, for greater is he that prophesieth than he that speaketh with tongues. Kay labaw pa ang prophesied, dako pa ng pag-prophesy kaysa pagsultik mga dila. Kay aron maligon ang mga church. Mas importante ang wali, mas importante maminaw tagpulong sa Ginoo, dili lang kay sige tagampo. Kanang mga tao nga di maminaw pulong sa Ginoo, magsige lagampo. Mas labaw ni, di ba? Namatod pa niya, with tongue, except he interpret, gawas kung iyang masabtan. Tanang maka-explicar siya ba? Sige, kalag wali dia, maayo mo wali, nga wadi ka ka-interpret. Para ng pastor, naka-interpret ba sila? Nga ang pastor, dili dapat dato. Nakakabot ba sila? Ingon pa ni Apostol Pablo halas, si Apostol Pablo ang ministro sa mga Pilipino. Siya gud ang ministro dili tong 12 disciples. Atong 12 disciples para ra to sa mga Hudiyo kay di na pwede ang mga Hudiyo makikstorya sa Gentiles. Pero si Pablo pwede makikstorya sa Hudiyo o sa Gentiles. Manang gingon ni Jesus Christ ang atong ministro ang nag-sanctify sa atong mga pagsimba si Apostol Pablo. Amo na yang gingon dinhi si Apostol Pablo nag-interpret. Kung sa gi-interpret ni Apostol Pablo, na kanang mga magwawali, kanang giingon ni Pedro, nga diin, mangingisda si Pedro, ingnan siya ni Jesus Christ, I will make you a fishers of man. O di na siya mangingisda, wala na siya pangwarta. Manang dili na siya nga nagingon, nga diin, manang gingon ni Jesus Christ, may pa mga milo, may kalubluban, ang disciples to yung gingon ha. Pero ang anak sa tao ay kalubluban sa iyang mga ulo. Mo nang gingon niya, ayaw mo pagdalag puntil ni bulawan. Ayaw mo pagdalag sudlanan. Ug mga bahandi, na-interpret ba na sa mga magwawali. Kapitan ni si Apostol Pablo ha, sa diya nga siya nidawat kang Kristo, iyang giisip nga kapilian ang tanan or basura. Paangkon ko lang si Kristo mo na kung ikaw nagdala sa ngalan ni Kristo, magwawali ka sa ngalan ni Kristo, isipan ng mga basura ng tanan. Naunsa naman nga nabaliktad mo na kung gingon sa inyo, nga di sa ninyo pagila, maka na siya pinadala sa Ginoo. Kung bitaw ng do not be deceived.
Kaya nga naman, giprophecy na daan ang mga tao daw na isnare dito sa polar. Kabaw mo anang na-isnare sa polar, nalitag sa mga polar, kanang mga polar, the interpreter of the dictionary, mga bright ba? Mabita na nga sa kabutan nga di kinanglan maka-interpret ang mga nagpropesiya. Dili ka lang ka pwede mo wali kagwapo mo. Ang Diyos na ikugman mo, ang kinuog mo na hinang mga lagat ta, pero wala sa ka-interpret, giun sa pagigugma sa Ginoo ang tao. Giun sa man daw. Ano magsige man nagsulti nga nahigugma ang Ginoo. Gigugma ka sa Ginoo kay gipakamatyan ka, unya gigugma ka kung nahigugma ka niya. Kung wala ka nahigugma, mabita na nagsuga ang Ginoo. The great commandment is, wala yung Great Commission na. Huwag yung kung kita sa Bible o Great Commission. Nya karong mga pastor, buingon yun sila nga doon ay Great Commission. Great Commandment ang iyang gingon, duha ka buok. Love the Lord with all your heart and love your neighbor as thy soul. That is the Great Commandment. Unya, unsa man nimo pag higugma sa Ginoo. Nga ang Ginoo na higugma nimo, nya kung wala ka na higugma sa Ginoo, higugma ka. Ingon pa ni David, God loves those who love me. Yang saan na ito pagigugma sa Ginoo, kabalo ba mo sa igugma? Una, ang gugma, yung gingon dito sa Corinthians 13, love, suffer all things. Morang love is patient, love is kind. Love, kung ikaw Kristohanon, kind ka na, ambot unsa kang kind na. Muna yung gingon, kinanglan maka-interpret ka. That the church may receive edifying. Aron ang simbahan, ang mga tao makadawat o kanang gitawag ang ilahang pagka-ignorante mawala kay nasabta na nila, na-enlight na sila. O bitaw na si Jesus Christ is the light. Unya, kay giprophecy man po ni Jesus Christ sa John chapter 1 verse 4 mo siguro, and the light did not comprehend o ang suga o ang kahayag wala nila masabtan. Kay nga naman dagay nagwali, wala ka interpret. Mo na dapat i-interpret. Pero ang Ginoo ra ba ningon ra ba siya kang Apostol Pablo, ang Ginoo nalipay sa mga magwawali nga mga binuang. Katong foolishness kay aron nga ang iya manggong prophecy mukayanap lang ang pulong. Una siya mubalik, di ba? Ningon siya, when the gospel is spread into all the nation, then the end is come. O na-spread through mga gustong magwawali. Napay sa tinulang, kung naka-search sila sa pulong sa Ginoo, di pwede na magwali nga di mo abot og 30 anyos. Pero diba, si Jesus Christ nagsugod og wali, 30 na siya. Niya tulog katuig lang siya nagwali kay pagka 33, nagilansang naman siya sa cross. Unya sa Old Testament, giingon dito sa mga parisyon, mga eskriba, ang libas nga muwali is mag-edad yun og 30, kaya ron na experience. Wa man na search sa mga magwawali. As long na diin nga sabi nila pagtuo nga pagsangyaw sa puno sa Ginoo okay lang. Kay Great Commission ano. Ako di ko mingon nga ako pastor muwali gyud ko aron mahibaw mo. No. Mugwali ko sa simbahan kung dunay mo anhi dinhi kanang gusto mangita ug mangingquire ug gusto mahibaw kung sa buhat labi na ang panahon hapit na mga ni sila diri. Wala yang gingon dinhi sa Psalms. Greater o matod pa ni David sa Psalms chapter 50 verse 5 and 6, gather my saints together unto me, those that have made a covenant with by sacrifice, and the heavens shall declare his righteousness, for God is judge himself. Sila. Kanang sila is a word of God, the ending. Period or amen sila. Muna yung gingon din ingon pa ni David, tapukan ninyo mga balaan ngani kanako, labi na kadtong mga nanagsaad ug nanagbuhat og covenant pinaagi sa sacrifice. Muna kita nagsaad ba mo sa Ginoo covenant? Ang Ginoo daghang kay covenant. Mana nga ingnon pud Lord kana imong covenant. Agree ko ana. Nagnaad ko nimo. Nga diin mag-sacrifice ko. Dili ko magsimba, mag-sacrifice. Kaya ang tinuod, pagsimba mo na kung ka-interpret ka, what is the true worship is sacrifice. Ano man akong gingon sa inyo itong una pa. Di ba? Si Abraham,
Ipamunta na siya, magtutudlo asa Manayka, adto ko sa bukid. Magsimba, which is nga diin, wato siya sa bukid, danon niya yung anak, i-sacrifice niya. Kay mauna ang pagsimba. Si Cain, si Abel, si Adan, o si Iba. Gagmay, ang ilahang pag-sacrifice ato, gamay ra. Salang kawara siguro, basta mahalad na lang ito nilang pasalamat sa Ginoo. Nga di nilang pasalamat katong kang Abel o karniro, katong kang Cain, kung mga kanang gitawag, si tawagan na panguma, mga prutas. Pero ang mali lang ni Cain, kay gipili lang niya mga daot, kay di na mahalin. O, gihatag sa Ginoo. O na nga, yun yung gipili ang mga daot nga din. Dapat ang yatag sa Ginoo kanang espesyal. Diba? Ni-honor ba mo sa Ginoo nga inyong giyatagan? Mabitaw na ang malakay nag-ingon kung maghalad mo sacrifice. Ayaw na mga dunay diferensya, basahan ninyo ng malakay. Nga matod pa niya kung nanay diferensya, ihala daw na sa gobernador. Kung malipay bang gobernador anak, lingon ang Ginoo, dili malipay ang gobernador anak, kaya nga naman na diferensya, labaw pang Ginoo. Wala akong gingon ninyo, nga dili basta-basta mga lagad sa Ginoo. Abi ni mo, ingon ni Apostol Pablo, ang atong paghagos pa pangalagad sa Ginoo, dili na itandi sa langit, gina ni mo itandi. Kanay imong kalipay, kalisod diri sa kalibutan, usa pa nimo hang nakabtan diri, madubli na. Kung nalipay ka diri, dubliyo na dito sa langit. Kung nag-uol ka diri, dubliyo na niya dito sa impierno. Mo bitaw na nga kung mga lagad ta sa Ginoo, maglipay lang ta. Pero mabataw na to the crown of rejoicing. Muna yung gideclare diri, the heavens shall declare His righteousness, for God is judge Him. O na ang hukom na to, righteousness. Kung di ta kabuhat og righteousness, kung ignorante po ta, kung way magtudlo na to, ako gani nangayo ko, Lord, what is righteousness? Dalay ko ng Ginoo, kay iya kong gipadayag tungod sa adagan ako nabasahan, wa pa ko kasabot, pero igipadayag na ko unsa ng righteousness. Gusto ba mo og righteousness? Siguro, sutihan, tagyod mo, di pwede kung unsa ng righteousness. Tanan, gibuhat na to, basta pati sa simbahan righteousness na. Ang problema lang kung dili na righteousness sa Ginoo. Unsa man righteousness sa Ginoo, mo na itong anjud kay mo man nato isipina. Mo na yung gingon din unahon na. Ang Isaiah, ang giproclaim niya, daghang kay giproclaim niya. Unahon na to ni Isaiah 61. Sa verse 10, ingon pa niya, 61 verse 10, I will greatly rejoice in the Lord. My soul shall be joyful in my God. For He hath clothed me with the garment of salvation, and He hath covered me with the robe of righteousness, as a bridegroom decketh himself with ornament, as a bride adorneth herself with her jewels. Mao na gi-adorno sa imo sa Ginoo kanang gitawag og gi-cover ka og robe of righteousness. Doon na natay kabaw na mo mga robe. Bat robe. Mao ba na? Bat rab. Kanang natay kuan ba? Robe of righteousness gi-cover ta niya. So therefore ang tanang Kristohanon mga righteous. Ang problema lang kung imong gi-submit na through the righteousness of God. Ang Israel, wala yun na sila nag-submit sa righteousness. They are making their own righteousness. Mo na atong tunan karon. Mo nang i-final na to, i-declare na to, aron may bawagin mo sa ng righteousness. Tanan simba, righteous man na. Ang problema, kung iya ba na sa Ginoo. Mo na yung gingon din ni, I greatly rejoice. Nga naman. Kaya ang righteous ko, gisuot na sa imo. Mo na, kung ikaw Kristohanon, doon na kay righteousness. Ang problema, right ba na, acceptable ba na sa Ginoo? Mo nang ningon sa Apostol Pablo, ha? Kay gahi, naibaw yun si Apostol Pablo ang mga Gentiles gahig yun. Mo nang gingon na lang last niya dito sa Ephesians chapter 5 verse 10, finding out what is acceptable unto God. Pangitaan ninyo kung unsay dawaton sa Ginoo. Diri, mangita ta diri. Mo bitaw nang tinumlo ng tao nga dili mo continue pagbasa ining pulong sa Ginoo aron do na siya ibuhaton. Muundang naka sa pagbasa ini aron na lang dili ka makabuhat. Tinumlo ta. Mo bitaw nang nagpadayon ta aron adun natay buhaton. Subulahan ta kay ngano man sige tagpadayon aron natay buhaton. Hantod pagbalik sa Ginoo, maabtan daw ta niingon siya ang Ginoo si Jesus Christ mismo. Bulahan ka to ang iyang alagad o sulugon nga sa pagbalik sa iyang master, maabtan nagtrabaho, bulahan.
Kunya ikaw, wala kay gitrabaho. Para sa mga Kristiyano, tama na niya kung gitrabaho. Acceptable na ba ni? Perfect na ba ta? Established na ba ta? Strengthened na ba ta? Settled na ba ta? Kunya, bantayanan na to. Abi niyo sa tinuod lang kita, settled na ato ang bulaton. Gali lang, gitawag og dili pa ligon ba? Dili pa ta established, dili pa ta perfect. Nasettled naman ta. Ako, gisitol naman ako ninyo sa inyong bulaton. Nga muanit na diri mag-sacrifice. Unsa man ato i-sacrifice? Una atong lawas. Ikaduha ang adlaw. Ikatulo kanang gitawag ug kanang mga atong nadawat nga bilang kita. Unsa man ta? Kung engineer ta, kung sa atong pinangitaan, mo na ato i-sacrifice sa Ginoo. Kung mag-uuma ta, di ka na mga prutas. Kung magbabalantay itong karnero, kanang karnero. Mo na, kabalo naman ta na, nasitol na nato na. Labaw pa, nag-sacrifice na sa atong kagalingon. Holy and living, which is mao na itong reason sa pagpangalagad, acceptable unto God. Roma chapter 12 verse 1. Mabita na ang Isaiah 61, 1-3. Ang gibuhat daw kuno, ang Espiritu sa Ginoo naa kang Isaiah, unsa iyang gibuhat? To bind the broken hearted. Kaning pulong mo ni ang makabungkag sa imong kanang bugkuso na imong nabungkag ba? Ang imong kasing-kasing na broken ka, o na hinungdan na broken family. Unya kay sadya nga ni si Kristo gibugkos na inyong pamilya. O dili na mo family, litro na mo litro. Kaya muna magsige magsakto pa, sakto ka, tama. Nagitawag sa spoke ba? Wala yang giingon to proclaim liberty to the captives. Ni daw si Kristo, ang Espiritu sa Ginoo na kang gitawag og kang Isaiah nga din giproklamar niya ang kagawasan nga ang tanan mga Kristiyanon doon na natay kagawasan. Di magda pwede mga lagad nga natay kagawasan. Kung ikaw giluwas o gilukad gipasaylo na kay kagawasan, dapat na kay kagawasan. Kani adto pa na gusto sa Ginoo nga giingnan si Moses ang mag-sacrifice nimo kinahanglan volunteer freedom and gitawag og sa Portugisan nakalimutan ako. Freedom and volunteer ang kanang nag-oath ba? Kanang nanaad. Oh, nag-pledge siya nga din, Lord, mangalagad yun ko. Mangalagad yun ko kay covenant ko na, di ba? Maunsa man ang covenant without agreement. Munang niingon dito sa Amos man siguro to. Can two walk together at least they are agree? Magkalakaw ba na silang duha? Magkauban ba ng duha? Kundi sila mag-agreehay? Mo na mabungkag ang panimalay kay nga naman walay agreement. Kung ikaw Kristohanon, daw na mo agreement kay ang covenant sa Ginoo, the head of the family is the husband and the wife is mo na ang mabungkag na kay nga naman may katungod yun ko, labi na naibalaod nga ang asawa, di pwede kulatahon, dili labi nimo sa tinuod lang giprapisi sa Ginoo ang asawa gina kulatag yun na sa bana. Mo na gisulat ang tunglo sa babae, abi niyo sa tunglo sa babae, gidaog-daog siya sa bana. Nya ang babae mangandoy siyang bana. Kung may tunglo sa asawa, nya manganak pa gyud siya nga perting sakita. Halos ikamatay, maluwas lang siya sa pagpanganak kung magtuo siya sa Ginoo. Wala tanan-tanan siguro nangaluwas na not by the right of God. Kay plano man sa Ginoo nga din mo kuyanap ang tao, di pasagdan lang sa Ginoo. Pero kung ikaw iya sa Ginoo, sa tinuod lang maluwas lang ka. Sa pagpanganak, kay ikamatay man yun ang panganak, kay sakit man na, maluwas lang daw ka, kung tuo ka sa Ginoo. Ngadto sa mga Kristohanon, kung mo na imuhang, kung dili na nimo i-ignore, pero kung i-ignore na nimo, huwingon lang yun ka, tuo magkana. Wala yung gingon, proclaim liberty. To open prison, katong napriso ba nga walay paglaom, na-depress na lang. Ako ikaw ba mga pastor ba, nag-text ka, mag-uol yun ko. O wa mo dra kabaw sa pulo sa Ginoo, di po kabaw mga ipasaylo. Kamo kabaw ba mo mga ipasaylo? Kanang unsay inyong sala, sige lang pangay pasaylo. Lord, pasaylo ako kay nakoy bisyo, nakaaway ko. Abi no sa tinud na atong sala kanang wala nato i-honor ang adlaw sa Ginoo. Nya pumana ta sa balay, wa nato gi-glorify unya, wa nato dayga ang pulo sa Ginoo. Kay ngano man di man mo moingon amen. Amen means yes. Ako sa tinuod lang, sultihan ta mo. Kusog kay kumuhimin sa simbahan. Pero panagsal ang kumuhimin. Kaya nga naman, di man po kumuhimin sa iyong giwali. Kaya kulang man. Pero kung ang wali niya tama,
Hinoon, nakasabot naman mo. Ang Ginoo rin na sayo sa inyong kasing-kasing. But we must talk amen. Kaya dito sa langit, ang atong buhaton dito, magdayag ta sa Ginoo para hallelujah and amen. Mag-amen rin kita dito sa Ginoo. Dili mag-amen sa tiguang ha. Proclaim an acceptable years. Muna usa ka butang na dunay acceptable years. Dili pwede nga din kita di ka kabalo nga na acceptable years. Ang pagbalik sa Ginoo mo na acceptable year. Kaya giprogramar gyud na sa Ginoo kanang righteousness that there will be a acceptable years nga dawaton yun na kanang tuiga sa Ginoo. Ug do na poy on the day of vengeance of our God. Aduna gyud adlaw nga manimalos ang Ginoo, mao na ang espiritu sa Ginoo naa kang Isaiah nga diin siya nagwali ga adunay acceptable years ug dunay adlaw sa panimalos. Paliwalaon na nato na. Gusto mo panimaslan sa mo bitaw na ang great tribulation panimalos na sa Ginoo in my name. Sa akong ngalan dala-dala mo sa akong ngalan lutuson mo kay ngano man kanang mo tunga diri against na nako unya kay ikaw. Siyempre, kay tungod nga imong Kristohanon na ay nagwali dito sa kuan ba YouTube nga din. Di gyud daw sila magpa-marka. Uwa ka kabalo nga lutuson ka. Di ka magpamarka, di na magani pa kanon pa himno na imong anak ug gatas kung wa kay marka di kay di makakapamalit. Nya mamarkahan ka mo na delikado na para kaikyas ta na mo na ang way sa Ginoo. Paabuton jud nato anang twinkling of an eye. Anang buhatan kag ni acceptance ato ang kinabuhi. Appoint unto a morn. O iyang gi-appoint nga ang mga nagmasulob undiya sa Ginoo malipay. Give to them the beauty of us, oil of joy, this morning, the garment of praise, the spirit of heaviness, kanang mga espiritu sa kabugat nimo. Yan ang i-liberty, i-kuana niya, i-open na kung napriso makana. The spirit o kanang that they might be called the trees of righteousness aron tawagon daw taog kanang gitawag og kahoy sa pagkamatarong no kanang gitawag og trees of righteousness kanang mga bunga o kahoy kanang gingon ni David sa Psalms chapter 1 verse like a tree planted by the river unang gingon katong mga bulahan nga din wa naminaw sa mga wali sa mga mayubiton nga sigilalag magwalir niya dito, istoryahanay yung mga daotan rin sa kalibutan, mga hitabo. Dapat dili na ka mag-isgot o daotan rin sa kalibutan. Ang isgutan ni mga bilang magwawalir about anang mga plano sa Ginoo kung sa. Muna yung gingon din the planting of the Lord that they might be glorified o kanang pangtanom sa Ginoo daplin sa dagat nga mauna mo himaya sa Ginoo. Muna yung promise declare niya ang righteousness that is for the remission of sin. Ingon pa niya dito sa Roma chapter 23 kanang righteousness is the remission of sin na kanang nagbuhat kag matarong gihugasan ang imong mga sala gipagamay ba ang remission gipagamay na dili gyud actually nga kita wa na tay sala mo bitaw tong nakakita pug away bisag makaingon ko nga na santaw na ko dila batok sa dila kung isulti siya isog sulti po isog ato ning ko Lord walay makahimo mo na nakaingon gyud ko nga ang Ginoo nagsulti og unlimited di ba puro unlimited diya nga way makahimo ikaw makahimo ka unlimited pero ang Ginoo nagsulti nag unlimited kung do na kay pagtuo sama sa liso sa mustasa kaya nimong ibalin ang bukid dito sa kadagatan. Kunya kung ikaw dunay kaaway, sagpaon ang pikas, ipasagpa ang pikas, kaya na nimo. So therefore unlimited 'yun. Kung paghigugma lang, higugma imong silingan sama sa imong kagalingon, nya kung imong silingan kaaway nimo, o higugma imong kaaway, mo man yang gingon sa Ginoo mo na ang tanang gisulti sa Ginoo unlimited. Dili mahimo sa atwa posible pero sa iya walay imposible. Pero dili na mahitabo nato kung wala ang Ginoo kay ang Ginoo ray magbuhat anang tanan mo bitan na sa atong buhaton malayo ta kanunay sa Ginoo i-consider nga there is God who made everything siya nagbuhat sa tanan mo bitan na ang Psalms ingon pa ni David sa 20:31 ha they shall come and shall declare his righteousness into a people that shall be born that he hath done o nawa
ang gideclare sa Ginoo righteousness ngadto sa iyang mga katawan, that shall be born katong mga matao that he hath done, nga iyang gipangbuhat ba katong ang Ginoo mang ginabuhat sa tuwa nga kita mahimong tarong mo nang aron usa ta pangayo sa Ginoo, dili pwede nga dita mangayo, di ba? Kanang halad-halad nato, ayaw na hunahuna ng halad-halad nato, obligasyon nato na mao na ang ordinance, pero ang i-desire gud sa Ginoo sana ato dili lang offering and sacrifice but mercy. Mga patag kaluoy ni mga tao nga wa naghangyo kaluoy, nagtuo siguro sila nga ang Ginoo nagplano na daan sa imo. Uy, pangayoon pa natong kaluoy nga kita mo giplanuhan sa Ginoo, di ba? Kita gipili sa Ginoo, dili na pwede tanang tao nang alagad sa Ginoo, pinili na sa Ginoo. Pangayo sa Ginoo, usa ka pinili sa Ginoo, hangyo ang Ginoo nga ikaw pinili sa Ginoo. Manang kumanita dinhi kung ang Ginoo grasya, manuol ta sa throne sa grasya sa Ginoo with mercy. Uban sa paghangyo kay dili ta kaduol. Dili nato na madawat ang grasya kung di ta maghangyo ang grasya. Kanang gugma dili nato na pangayoon, dili gyud ta kabaton og gugma sa tusilingan kay ngano man ang Ginoo ra ang gugma, walay gugma ris kalibutan kanang pagminyo nimo sa imong bana asawa dili na gugma. That is lust. Kay ngano man kay ang bunga sa gugma mo nang espiritu. The fruit of the Spirit is love. Mo bito na kinanglan ng righteousness. Kanang usao man nato ng righteousness. Mo bito nang iyang giingon dinhi sa Psalm chapter 9 verse 8. And he that judge the world in righteousness, and he shall minister judgment to the people in uprightness. Psalms 101 or 103 verse 6. The Lord execute righteousness and judgment for all that are oppressed. Proverbs chapter 12 verse 28. In the way of righteousness is life, and in the pathway thereof there is no death. Tanawa kung magbuhat kag righteous, life na, walay kamatayon. Nganong mamatay ang tao kay nganong man wala sila sa dalan sa pagkamatarong. Una ato gyud ang tan-awan ng pagkamatarong, unsa ang pagkamatarong nga matud pa ni Jesus kay siki for sige patagbangita karon. Proverbs chapter 15 verse 9, the way of the wicked is an abomination unto the Lord, but he loveth him that follow after righteousness. Siya na gugma ato ang nagsunod sa pagkamatarong. Sa 1 Timothy chapter 6 verse 11, but thou, O man of God, flee these things, shall follow after righteousness, godliness, faith, love, patience, and meekness. Muna giingon sa Ginoo. Ato ning pagpasunta ni aron sunod Domingo magtuon na ta og righteousness, pero mo ni ang proclamation sa Ginoo karon ha. Giproklaman niya nga diin ang tao gayud una maka-apil sa kasal kinahanglan magsuod yun og righteousness. Proverbs 11 chapter 5 verse 6, the righteousness is the perfect shall direct his way. Sa verse 6, the righteousness of the upright shall deliver him. Kung mo ni makaluwas nimo sa tanang mga kuyaw diri sa kalibutan kung righteous ka. Hosea chapter 2 verse 19, and I will betroth thee into me forever. Yeah, I will betroth thee unto me in righteousness and in judgment and in loving kindness and in mercies. Muna yung giingon ka ng betrothed, kabalong mo ng betrothed, gihimo kaniyang engaged, uyab na bo. Kung kamo nagbuhat og pagkamatarong, ikaw ang fiancé sa Ginoo. Ikaw katong giingon, hair, kanang gitawag, hair wife. Kanang wife o his wife or kanang wife nga giingon ni sa Revelation, mo to ang fiancé nga iyang giridi and arrayed by the with the fine linen. Mo na iyang giingon betrothed. Matod pa niya unto thee me for yea I will betroth thee with unto me righteousness. Kanang righteousness mo na nakahatag og kita mo ay fiancé niya. Mo nang giingon ang betrothed to a fiancé, promise in marriage and engaged to marry. Engaged ka na sa minyoon na gyud ka sa Ginoo pag moabot ang Lamb of God. Blessed are what pa called the marriage supper of the Lamb. Bulahan to kung ikaw gitawag mo na nga kanang tanan nito o kanang nagbuhat og righteousness. Mo na ang gipramisan aron minyoan sa Ginoo o gi-engage niya through righteousness ha. Sa 2 Corinthians chapter 11 verse 2, for I am jealous
over you with godly zealous. Mo na si Apostol Pablo nagsilos sa tuwa, pero godly zealous lang. Nga naman, kay si Pablo nagingon, for I have espoused you to one husband, that I may present you at chaste virgin to Christ. Kanang putli ka nga diha kang Kristo, i-present ka nga putli diha kang Kristo, gi-espouse ka niya sa ingon nga ikaw ang pangasawon sa Ginoo nga imong bana si Jesus Christ. One husband, mo na ang plano ni Apostol Pablo diri nga mahimo lang tang spouse ba. Mo na yang gingon sa Revelation chapter 9 verse 7. Nga matod pa niya, his wife has made herself ready, should be arrayed in fine linen, clean and white. Nga matod pa niya, the fine linen is the righteousness of saints. And the people Israel are ignorant of the righteousness of God. Mauna niya yung pagka-ignorante, mauna ayaw mo yung paghambog nga kamo dili mo ignorante. Kabalo dahil mo sa righteousness, kung sumaday ng righteousness, muna pangitaon bitaw nato na ukatong mga wala nangita, wala nag-inquire, silutan to sa Ginoo. Ningon na Apostol Pablo nga din, tinunglo na itong mga tao nga wala nagpadayon pagpangita. Sa mga pulong nga naisulat sa basahon, aron doon na tayo buhaton mo nang nagpadayon ta mo, nagpadayon na to. What is righteousness? Pangutan na ang mga tao kung sa righteousness. Nga din, matod pa niya sa Roma chapter 10. Humana niyang gingon diri sa Roma chapter 10. Sa Roma chapter 10, verse 1. To 5. Brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. Tanawa, mga igsoon ko ang akong kasing-kasing naga-desire sa mga pag-ampo diya sa Ginoo nga ang Israel, nga sila mga luwas. Ano man? Sa verse 2, for I bear them record that they have a zeal of God, but not according to the knowledge. Kay ako manggod, naibaw nga din sila nagdala og silyo sa Ginoo. Dili sumala sa kahibalo. Kanang ilahang pagkaingon nila nga sila mga Israelite, kanang mga tao mingon, I'll stand for Israel. Ay noon, lugar sa Israel imong barugan, kinahanglan moadto ta sa Israel, dili sa mga tao sa Israel ha. Kay nga naman kana sila god, naa sila record o seal of God, nga tao gid sila sa Ginoo, pero but not according to the knowledge, dili sa sumala silang kay balo. Nga naman sa verse 3, for they being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves into the righteousness of God. Wala sila nagsubmital sa righteousness of God. Kita, righteousness man atong gibuhat, pero nagsubmit pa ba ta sa righteousness of God? Mao bitaw na kung dili ta magpadayon unsay righteousness Ginoo, wa kita. Wa kitay sinina ini. Sa verse 4, for Christ is the end of the law, for righteousness to everyone that believeth. For Moses described the righteousness which is in the law, or of the law, that the man which doeth those things shall live by them. Nga din si Moses daw nag-describe na siya about anang righteousness may tungod sa balaod. Aron ang tao nga magbuhat ana kanang butanga mao na iyang kinabuhi and live by them. Mo nang kinahanglan makinabuhi kag righteousness. Unsa na to pag kinabuhi righteousness sa Ginoo? Mo bitaw na usa ka butang atong pangutana anang knowledge. Sila wala sila knowledge, no? About anang according sa Ginoo. Kay nga wa sila nagsubmitar sa righteousness of God. They are making their own righteousness. Mo nang ang Hosea chapter 4 verse 6 nagprophecy na sa ilaha, matod pa niya, because they reject knowledge of God, that is mo na hinungdan sila nga nalaglag. My people are destroyed because lack of knowledge. Sila wala sila yung knowledge sa Ginoo kanang about the righteousness of God. Mo bitaw na kita, ambot kinsay nagsulti ninyo nga kamo na amoy righteousness of God. Kung dili nato susihon diri awa kita righteousness of God. Mo ni yang gingon, this is Jesus Christ. And Isaiah reported, nga nag-report siya, kana si Jesus Christ. Mo na yang gingon din sa Isaiah chapter 53 verse 1 to 5,
He is despised and reject of men. Gireject na ginadaan siya sa tao. Kita, wa ba ta nag-reject siya? Nga, ang gingon sa Ginoo nga nag-reject yun ang tao niya. Ay ako hina nga wa ka nag-reject sa Ginoo. Nga no, kabalo ba ka sa righteous ni aron dili ka nag-reject sa Ginoo? Si Kristo, nagpakatao rin, ingon ni Apostol Pablo, ni Isaiah, despised na siya, rejected by man, a man of sorrow, acquainted, monta with grief, giila na to na siya, nga nag-antos, and He hide us, it will, our face, mana, and we hide us, it, our, matod pa niya, face from Him. Sa tinud lang ang tao, gitaguan din niya ng ang Kristo. Kay kung dili ta magbasa, kung walay tao nga din mamugos ninyo pagsulti ini, sa tinud lang, mura tag tao nga din si Kristo. Naggitaguan na to atong naong ba. Kaya nga naman, wala man ta kanang inquire, wala man ta nagsuit. Wa bitaw na kanang mga magwawali, mao nang ha-find kanang magsuit yun na siya, kanang gitawag og acceptable words. Muna mga pastor, mga pare, mga priest, mga bishop, mga reverend, nga mga magwawali, kinahanglan mangita na sila og acceptable word. Kanang upright word and a word of truth. Ingon pa ni Solomon diya sa Ecclesiastes chapter 12 verse 10 and 11. Kanang pulong yun nga naman. Kay si Kristo nadaan, bisan pag mo kuan ka, moingon ka nga diin ako nidawat kang Kristo, sa tinuod lang, gitaguan na to itong naong kaniya. He was despised and esteemed